Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Og karon, ako mohatag kaninyo sa nahibilin sa mga sugo sa Dios. Kaya ko mibati nga kini wala mahisulat sa inyong mga kasing-kasing. Kamo dili mo gamit sa ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pasipala. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagbalaan niini, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron manghataas ang imong mga adlaw sa yuta. Kamo dili magpatay. Kamo dili manapaw. Kamo dili mangawat. Kamo dili magsaksi o bakak-batok sa inyong silingan. Kamo dili magtinguha sa asawa sa inyong silingan. Kamo nakatudlo ba sa katawhan nga sila kinahanglan mubuhat sa tanan alang sa pagtuman niini mga sugo? Tanawa ako moingon kaninyo. Wala. Kay kun kamo nakahimo ang Ginoo dili unta musugo kanako sa pag-anhi dinhi. Og sa pagpanagna og dautan mahitungod niini nga katawhan. Giingon ang kaluwasan mo abot pinaagi sa balaod ni Moises. Nga kinahanglang maghupot sa balaod ni Moises karon, apan ang panahon mo abot nga dili na kinahanglan nga maghupot sa balaod ni Moises. Ang kaluwasan dili mo abot pinaagi sa balaod lamang. O kung dili patungod sa pag-ula, diin ang Dios sa iyang kaugalingon mohimo alang sa mga sala o sa mga kadautan sa iyang katawhan. Sila siguradong malaglag. Wala ba si Moises managna ngadto kanila? Mahitungod sa pag-anhi sa Mesiyas? Og nga ang Dios mutubos sa iyang katawhan? Oo, og gani ang tanang propeta. Kinsa na nagna sukad ang kalibutan nagsugod. Sila wala ba mamulong og kapin og kulang bahin ni ini nga butang? Sila wala ba mag-ingon nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan? Og modala diha kaniya sa hulagway sa tao? Og mulakaw uban sa dako nga gahom sa ibabaw sa yuta? Ako manghinaot nga kamo makasabot nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan ug mutubos sa iyang katawhan. Kay siya nagpuyo diha sa lawas. Siya pagkatawgon nga anak sa Dios. Kay kun dili pa sa katubsanan nga iyang gihimo alang sa iyang katawhan, nga giandam sukad pa sa katukuran sa kalibutan, ako moingon kaninyo, kung dili patungod ni ini ang tanang katawhan siguradong malaglag. Ang panahon mo abot nga ang tanan makakita sa kaluwasan sa Ginoo. Nga ang matag nasod, kaliwatan, pinulungan, o katawhan magkakitaay. Ug mukumpisal sa Dios nga ang iyang paghukom mga makiangayon. Ug karon, kung si Kristo wala pa muanhi sa kalibutan, wala unta ang katubsanan. O kung si Kristo wala pa mubangon gikan sa mga patay, o mubugto sa mga higot sa kamatayon, nga ang lubnganan walay kadaugan, o ang mga kamatayon walay kahapdos, wala unta ang pagkabanhaw. Apan adunay usa ka pagkabanhaw, busa ang lubnganan walay kadaugan, ug ang kahapdos sa kamatayon, gituhop diha kang Kristo. Siya ang kahayag ug ang kinabuhi sa kalibutan. O kahayag na walay katapusan. Na dili gayud mo ngit-ngit ug usab usa ka kinabuhi na walay katapusan. Nga wala nay kamatayon. Bisan kini nga mortal mahimo nga immortal, og kini nga madunuton mahimo nga dili madunuton, og dad-on aron mobarog sa atubangan sa hukmanan sa Dios, aron hukman kaniya sumala sa ilang mga buhat,
kung sila maayo o kung sila dautan. O kung sila maayo, ngadto sa pagkabanhaw sa walay katapusan nga kinabuhi o kalipay. O kung sila dautan, ngadto sa pagkabanhaw sa panghimaraot. Og karon kamo dili ba angay nga mokurog og mohinulsol sa inyong mga sala? Og mohinumdum nga diha lamang og pinaagi ni Kristo, kamo maluwas? Busa kun kamo motudlo sa balaod ni Moises, usab itudlo nga kini usa ka paghulagway ni adto nga mga butang nga moabot, nga ang katubsanan moabot pinaagi kang Kristo ang Ginoo. Kinsa mao gayud ang amahan sa kahangturan?